Ang bidyong ito ay pawang pangkatuwaan lamang. Kung ikaw ay sensitibo at gamay kag utok ay nanipadayon na ang video and I thank you. O sige, tama na. Bayran lagi tika. Bayran ka next week. Ha? Oh, next week. Next week. Ay tama na ba kaya guloy next week lang kay baligya sa og lubi. Unya nang balanse kung mahalin na ang lubi ha. Kuan ko ni ko. Ngayon lang ang bro. Tama na, Oh tama na. my god. Oh, yo. Ready kay ni. Oh, Pero anak. bayre kita na. Oh, Next week pa? next week kay wa pa man Kaya. ang lubi. Baligya di mo kupras di mo. Oh, Kupras mo ba baligya na to? patraso na ko matigulang na. Ha? O balik na lang next week. Ah, lain na. Oh, sige, sige. Tapos ako. Sige. Umag mo ka. Basta kay alangan manambal ako niya. Patayah nga ro Lagan pag customer malakaw Uy niya. nga ra ba? Ako Hat mo kay ka uy. Balik diri ba? Balik diri. naog na ko. Patayah pala kita ka man gani. Ay si puyo dere oy. Mayutay kay ganda ko. Lain na pala siya. Uy, Tama na. napanayo ang tulo ba? Tama na, tama na. Balik ba? Balik. Balik na lang. O sunod. Lain na. Asa ko wala di nakatambalan? Ano to ng amigo, dili daw to magulat daw siya. Layuan akong bakla, na bakla yun, gipaningot ng ko. Walang digid man sa uwi, pagkalayuan na dito ba? Ay, mga amigo. Ito ka, sakpan ka. Amigo! Uy, pre! Ano sa mga kadiri? Wala lingaw? Wala lingaw? Isa, maigo ko. Ay, anak, maigo ko. Isa ba, na ko ikuan, di ba? Nag-ingon ka na to'y patambalan, diri. Sakit magod akong kuan, ngipon. Ayaw, dire to dire. Akong tiyan. Sakit. Oh, ubani ko ba kay Ay, berhenti ka? ta. Parang dito manggurot. Tara, tara. Ubani ko kay sakit na kayo, di na makaya. Ito manggurot to, murag. Dito. Ta. Adapit. Naman. Dito, murag matabok pa ta sa dagat. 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 Asa dagat? Ayuwa po datong dagat ba uy? Sa layuwa. Dagat sige nga wagit Sa layuwa to raw. Dagat na. Taka ka ka. Swimming pool na. Tinawaw. Swimming pool. Ilawan na nato bay kung pakat-pakat ba. Basta tara, masa man. Kau na bay kay nga slide ta bay, lisod ka ni tambo sa gata bay. Sige. Kau na ops. Isa kailangan nagsukod bay. Grabe to, dalaan na. Grabe, ano, lagi pa ayo. Gani. Ay, si Uncle Badong. Ba do? Oh, Humbog lagi na bay. Mao na mananambal. Di ko wala mananambal bay. Nambal lagi na. Basig weldan ana hubog nagdalag. Dili, nalantag kahoy. Dili. Gaw na huna rana kay ingaanam manggod siya. Ah sige. Sige exam bay. Ah, kawas ba una tulog mo na. It was at this moment that Nathan knew he fucked up. El, labay. Unsa man mo nanambal oy hagas na makaya di na ako magpatambal oy. Batiwasan niya ako mga sakit. Di bay. Unsa. Dili. Ah, lagi niya siya ako. Good. Bay unsa man na bay natulog man gyapon na ako. Pa ulit bay kay sakit na kaya kung ngipon na kung tiyan. Ano ba to? Makamang isa nito. Ay, lolo. Dili. Bay. Ikaw man na toy. Unsa man imong panday? Naami diri kay. Ikaw man na day. Unsa man imong ginanglan? Amugod mi diri kay na magpatambal. Unsa man na? Ay, pusang mo na ron. Kauban na ako. Ay, kauban nimo? Oo. Kauban ko niya kuan. Sige tayo montel. Ay, sakit pa jud. Amo lang yun ang ginaingon nga dili lagi mo magpatakag. Kuan lagi. Ay. Ato nang orasyonan be. Unsa man? Ay, ayo na kol. Seriously, what the fuck are you doing? Labay. Mayuwa lagi O, manambal diba? bay. Sige na bay, na bay kay patambal sige ta kay kung ngipon no. Mahal-mahal ba yung pagsingil sa mga magpatambal na rin kay opposite ako magtambal lagi. Ay bay, wala ko pang Reverse magkatambal na ka ba? Reverse ba? Kay barang ayo god. Pwede mo na siya utang next week na lang.
Lingkod. Diba? Oh. Dira ka, dira ka. Salamat kayo, Oh, dira ka. Mudre ka. Lingkod dira. Lingkod. Ana, ato bang rin? Itago na imong kon. Unsa man na? Laptop. Laptop no, itago ana na siya. Sige. Asa man imong ganay? Asa man kung kuan diri. To kung ay tura natamagtan ako kung kuan. Kung mahiwagang kuan ba Lanatics. Kuan. What the fuck? Ano na? Wala mo ka no, taga kuan mo ka, taga probinsya mo gud. Dali ra ka na siya. Kuan ko Kuan ba? taga pito. Unsa man imong sakit day? Ngipon. Paul. Sakit ba namang ibon no? Ako kang hiluton sa ulo. Sige. Kasi sa kandalan duha man kabuk no. Ato nang limahon. Kung ano ta nang lima para dili na ka magsakit sunod ba? Isa. Segunda. Tercera. Kwarta. Kwarta. Sinod si Mana? Ako anang kuanan. Quinta. Karon para mawala ka na sakit sa mga ipon, ato nang gamitan ko ang instrumento. Sa kol, unsa mo na kol? Ha? Masig masamutan ko lang. Adili na masamutan. Sige. Mga instrumento na ko. Wala yan. Sabat lang ha. Pagalitan ako ng ulo ha. Sige kol, masig masawat sakit ko na ba? Duwa rin paingnan na ni. So, matanggal imong ulo o masakit imong ipon. Ay, mawala ang sakit sa imong ipon. Si tilod kol, masakit ang ipon o Mawala ang sakit sa imong ipon. Sige. Ako nga pula kay sumbong dira sa mama. Oh, hell no! Patay ng 5 man man ni sila oh. Kay murag. Hala. Naglima-lima sila. Basketball court. Paul, travel mo tanan. What the fuck? Oh, tara, nagawas na sila sa court tanan. Balipulo sila kaboko pero duha ka sakit ng ngipon no. Oh. Wala na siya. Mama kani, kita kani. Wala ako ning lanan ako. Bisa kol, Invisible na pero itsa na ko niya. Itsa na ka ni. Lana ni Lana. Lana sa pangkapayapaan ng berban niya. Ha? Tara. Sakit niyo mo sa lawas? Oh, sige. Permanent gud na. Mawala. Gali kol kay kita kay ug ipon. Dira. Nga kamuto na ulo. Oh, ano daw ha? Balik na to. Bruh. Okay. Lana. Ay, Ingana ko ka master. nambal ni ka. Ay, Sige oh. pagali din Unsa ko ba man sakit mo? kay akong ipon kol. Wala na ay. Sakit pa mo. Plasi sa plasi. Aplasan. Aplasan tika. Sige kol. Kana mga inganaw, apil na sa pagtambal na ko na. Gawas lagi na ako. Nagpandara. Luwaan takas na oh. Kol ayaw. Di, ikuan man na. Wala na. Nawala na lagi kol. Wala Ay na. sakit kol. Na, pa na. Tanan sakit sa kong lawas, nawala na. Salamat kay kol. Si bayad kol. Ha, dili Nawala ka lagi. Na. Wala na. Udawan mo kung kuan kol. Di man nahugaw. Ay tambal. Sa kuan na siya, sa alcoholic drinks na siya. Lot naman. Ana? Meron ka? Gasa ko kana? Gasa ko kuan, kanang herbal. Sige kol. Nala? Lana na siya. Rat lang ra. Automatic na siya. Wala maayo lang gani. Diba? Nantawa. Ina na eh. Ayaw na lagi kol. Ayaw na kang mayo Di na ba ayaw na? Ayaw na lagi ko. Buwag man ako'y kabla lagi. Giya ka kung. Ayaw lagi. Pag mo na mabuhat, baka sa kuwan. Uy, oh, bata niya, buwag mo rin mong mananamban. Buwag! Buwag! Buwag man kayo ito! Buwag! Uli ka! Dilipat na mauli! Dilipat na mauli! Sige, sige, dilipat na mauli! Ay! Mauli! Uli ka! Kay, buwag rin mong mananamban! Hoy! Di ba kumuhang? Hubog lang! Ginagawang lasing na yan. Akor! Agay. Hoy, ang kwarta!
Sunod si Mana ha. Balik ko din, pash. Si Baya sa iyang gidan, oy. Ew. Dito magbasura dire. Kala, pagpaspas mo to! Pash. Palingki. Mo dai, pas mo.